Ha? Wala ka higi. Ang imong assignment ba? Buhatan na to dito. Klase na ugma. Maasa ni si Papa mo. Sige, magpangita na imong amahan. Nakibaw ka ni mama. Sige, naglakaw. Na ako isulting mo. Saan na imong isulti? Isulti na lang kalaman ko. Project na po. Nanapo ko'y project. Na, project na sad. Naglisod, magkitag sudaan. Project na sad. Ay, gibinan ko si imong amanay. Uling. Basta may sugbaan eh. Ihalagay. Sugba na to. Na, Abot na mamahan. Abot na. Na. Tignan na yung mamahan. Sulti na. Usig na. day, Nakay kwarta dira ka. Amin na ko. buutang anak. Oh, naman. Nanapod mi assignment. Project. O, project assignment. Di trabuhan na, dahil ikaw may estudyante, dapat maning kamot ka. O niya kinahanglan magkwarta. Kwarta na. Ay, ano na. Kay amahan. Obligasyon na nimo. Magkumagsige, project day na, kinala na, kwarta day. Kailangan kay mupalit pa ka unsa to'y paliton imo kanang unsa to? Watercolor mo guro to. Nagpila ang watercolor. Sikap. Sige na. Kaklasan. Ay, ginoo ko. Ba't umala ng kakak nimo? Ayuda ng imong ingon. Maila na sa duo sa maila sa duo sa Sikap ba, may nasa promise ba? No, ingon siya nga, naasi panghatag ng mga ayuda ba? ayuda. Mas abang na ayuda ha. Kunya ba? Kakong 350 wagyon, magawas animal. Pordo yung tani. Ya, wa magiging kwarta day, lain si kayo. Mangawat ha, pati man yung kaina day. Mas mayo, adtutan ka. Nakoy, dadon na dito ang anak ba? Para mo to, sikap. Bisa man ni udto ano sa unsa man ni uling. Ay, subaon ka ng uli. No? Problema ba day na? No? De, haro masolba ni mo problema day, no? Ako, ang ko'y kwarta day. Nya ugma naman ipas ang project. Ugma, di na to pa abotong ugma mo adto tangkap. Mayo ang ginabang oy naon sa hapit ng eleksyon. Dili kay magsigil na silang pasa. Tana-tana oy. Ano storya nimo oy? Paninglon ta. Hapit na sad ang eleksyon, manggawas na sad ang but-buton. Akong bana nga kapitan, dili na mo dagan. Hello boy. Nagano mo tanim mo nga hibaw nga kimtan ta. Nagano mo tanim mo? Sulam. Ano siya nun? Di ka gusto mo dagan ko. Nga dihan ta nagsalig ka ng ato ang sweldo. Nya ka ng mga komisyon sa barangay. Ka ng mga kurakot na abiyagin na. Di ko pa nagano. So pas mo ta. Di man dugang kadagan, di mo lakaw, raman ka kikimpang gugga. Oo, day no? Mogo! Ano na, kapitan nga, bogo. Ayaw, di ba? Dadali mo. Akong asawa o akong anak. Dam. Ay, dam. O yung sana may problema po ninyo. Kung sana ka sa barangay bihakap. Ay, may ginapangoy no. Sabi ka kapoy. Nakalimutan sa taan. Mao na din ha. Kung naamoy mga problema, ang kapitan na yun ninyong sampiton, sikap, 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 kana sikap, usa lang ka programa. Nga, wapa ginamabot ang inyong hinabang inyong gihatag na ko. Katong 350, gipaid nila to ninyo, dito inyo nga ako ang kurakot. Tama! Di kap, may lang mo sa saad. Wapa eleksyon, ako yung butarin ninyo. Tanang gusto, ako ihatag. Sige, ang pangayaw, ginabang sa gobyerno. Kisa may magtugo niyo, mag-iyot pa. Magtijak mo dito. Oh, sige, sugo ninyo. Nya karon yung problemahon, sikap, sikap. Og dili mo dagaan, og ginabang sa ginoo, ayuda sa gobyerno. Mga suko nga. Mag-iyot mo. Tiran ka rin akong tiero nga piting dumayag. Uli na mo dito. Sama, di mo manglakaw, layo pang eleksyon. Awa ka buan mo. Panig ka ni kapitan. No, pag-iya mo.